Ang atong unang pagbasa gahulagway sa unang mga anak ni Eva ug ni Adan. Ang maguwang si Cain, ang manghod si Abel. Kinsa may buutan nilang duha? Si Cain mag-uuma, si Abel magbantay sa mga karnero. Kinsay buutan nilang duha? Nganong si Abel man? Naminaw gidemos pagbasa, pero nganong si Abel may buutan? Kay ang halad ni Abel gidawat sa Ginoo, nya ang halad ni Cain wa dawata, nya gibutang dahil dito nga si Cain buangon mong wa dawata. Wala. Pero makita nato nga mas buutan si Abel. Una, pulos man sila ni halad sa Ginoo, sa pasabot pulos sila kugihan, naa sila'y nakuha nga mga produkto sa ilang paningkamot, nya ilang gihalad ngadto sa Ginoo, pulos sila miila sa Ginoo. Di mapulos sila buutan. Pero diha nailhan ang tinuod nilang pagkatao sa reaksyon nila ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo midawat sa kang Abel nga halad, wa niya dawata ang kang Cain. Naabitay panahon ka nang moingon ka, Ginoo, in taon makapasar untas board exam mga akong anak, pero pulos ko gasimba niya to sa usan ingon, Ginoo, makapasar unta sa board exam mga akong anak. Karon kay ang imo nahagbong man, ang iya dito ni pasar man, unsa may imong isulti? Ginoo, nganong imo manggihagbong ang akong anak nga nagbinuutan man unta ni, nagningkamot man sad ni, lisod baya kaayo mi, nya nga naman to siyang nakapasar man to siya. Mo aksyon kag kasuko sa Ginoo, diha na mailhan ang imong tinuod nga bulok, buangon dahi ka. Kay ang tinuod nga buutan dili mosupak sa kabubuton sa Ginoo, mudawat ra, mudawat mo na buutan. Hindi ka nabilingi ay mong tupad naon sa man ka buutan ka sa to pa, di ka mo reklamo, di ka magsigsupak-supak. Tanawas Abel gibutang bago diri nga giingon man diri gipatay ni Cain si Abel, misokol bagod si Abel, dawat rapod siya nga patyon. Ang iyagong dugo mao na goy ni reklamo, ang dugo ni Abel nga ning suhop kuno ngadto si yuta, maoy ni reklamo, maoy na dungog Ginoo, si Abel wa gyud reklamo. Kamong mga asawa din kulatahon mo sa inyong bana, asa man mo masoko mo, musokol mo o mudawat lang. Mga buangon mo. Kung musokol mo, buangon mo, tanawas Abel, wag yun musokol. Nya pareha sad sa nahitabo ni Maria ug ni Hesus. Tanawa ra gud si Hesus sa dihang gikulata na siya sa iyang mga gitawag ug mga igsuon. Kita ba gitawag ba ta niyang mga igsuon kato mga Pariseo, mga Hudiyo, mga pari? Gitawag to ni Hesus nga mga igsuon. Iyang gustong luwason, gikulata siya, gilansang sa krus, hangtod nahurot yung iyang dugo, wa gyud bisan usa ka pulong sa reklamo. Hastas Maria, wa gyud bisan usa ka pulong sa pagbabag o pagreklamo. Maunay buutan. Kamong gasigig simba din why siguro apil na ning nagmisa, ipakapin pa rin natong kaning gasulob-sulob ug puti diri sa kilid. Pero believe kay ko gani pwede na gid ni mamatay ning bata. Nga naman di gyud mo reklamo. Bisag kasabaan pa na siya sa pare na magipare nga hingasaba, magwali magani na.
Di kina siya mo reklamo. Pero kining nagwali, usahay, reklamador ba ya? Makaingon ko, Lord, nganong hinay makainghalin sa slat? kadaghan untas nagbiyo unta, nganong gamay pa man kainghalin nga. Ang ako taon na mapaspas og kahalin kay wala gud gasugod na guni atong project kung sa man atong ibayad ani. Atong halin ay as of yesterday 2,539 slots. May pamupakpak na lang. Tadi na ta magreklamo. Ana, kanindot ana. Di na ko mo reklamo aron maliwat ko ni Abel. Ang akong dugo, ang akong luha og sipon, kung di ko kabayad sa atong contractors, mangoy mo reklamo ngadto sa Ginoo, paninglan mong kamong mga kain, nawa mo palit og slat. Mo palit og slat. Bitaw mo nay una ha. Ikaduha, kanideng atong paghalad sa Ginoo kung tarong tang pagkatao dili bunga sa pagpangayo o timaan na kita gidawat sa Ginoo. Unsa man? Bunga di ay sa atong pagdaig sa Ginoo. Kanang mudaig ka sa usa ka tawo, usahay dawaton ang imong pagdaig, usahay dili, pero di man na mo matter. Ang mo matter, midaig kaniya. Pero nako, mudaig kong Manny Pacquiao katong iyang mga boxing sa una, magsige ra jud kog tan-aw, nakahibaw des Manny Pacquiao nga nidaig ko niya, nga wa man siya kailan ako. Pero porti na kong paggaw ko gugod kana sukmag mayo kana paggaw man paggaw ko. Sa una, idol sa kaya nako, si Michael Jordan, inigduwa niya. Diha pa ko, nagtrabaho pa ko sa una. Niya, mga officer naman kunuhay may adto sa branch. Inig final game na. Ang mga tailor dito, porting bisiha. Kami tanaw, may ditugdo. Paggaw sa siyagit. Pero nakaila des Michael Jordan ako. Gidawat to niya akong pagdaig. Wala. Diha sa ko'y naibgan sa una nga babae, portisan akong daig, nanguyab pagyug ko niya, giingnan pagyug kong batignaong, okay lang. Wa niya dawata. Total, para nako, bisag di isa mo dawat nako, bisag ako'y kinabatian sa tibok kalibutan, kada nako kakita niya, inspired man ko. Di ba? Nam, naiingon ana god, antod gani karon pare nako, nam, sa ko'y maibgan yapon. Di lang nakusultihan kay si Bako palang magkaparihas may. Gani usahay din ba, maabot din mingon dahin ko kanang magsigig pa-picture, sig pa-picture niya, magunahon nako. Namay magpa-picture nga, magpa-picture ba, may ana din ko sa kong, ay, laki, good tagod. Mingon ko sa kong una, gwapa sa nimbayhana da. Inig kaduol na ko siya, hala pa dir, magako sa gritso ba, nakala, kanindot sa kalibat. Joke lang na joke. Di na sa kuanan dapita wala ko yung Malaysiana sige lang gakos lang mo dia okay ra jud kayo kay bawo ko ang inyong gigakos si Jesus. Pero ighukas na ko ni akong sutana mugakos ra gyapon mo bantay lang gyud mo. Ay nagyud mo anak kumpiyansa labi na gyud kita na lang duha kumpiyansa anak kay basig mahimo niya akong kain. Muna, pagdaig sa Ginoo, pagdaig, muna kamong mamalit og slat, ay na mo pagunahuna, unsay ibaya, unsay ibaw sa Ginoo, ayaw. Nabitay, nipalit na tog slat din Imbis stage 2 ang iyang cancer, nahimong stage 4. Bitaw, gipunan pagid siyang anak, nga na stage 3 sa cancer. Nya, nipalit pagid siya dugang, kaya ang iyang gikalipay nakadawat siya nga siya ug ang iyang anak na kanser ug namatay gid siya. Nakamisa pa gani ko siyang haya. Niingon ko dito kini ni ang bayhana tuwa na giniros langit. Kay wa siya mag hunahuna nga duna pay ibalik niya. Siya na kay moanhi dinhi nag-wheelchair na stage 4 na biya ko pa there. Nga gadalang ya pog sobre kay ipalit og slat. Ni ano'y tarong kay manglakaw. Wagi gida. Gagi-agi lang. Kadto ga wheelchair kalisod ginhawa. Dangtag mga pila ka buwan namatay.
Mora ba kana bang kaingon ta ba nga kana mo tinuod nagdaigis Ginoo kana bang igo na nako nga ako makadaig nimo Lord pinaagyan ning ako mga halad dili na kinahanglan nga imo pa kong hatagan mo na sa atong ebanghelyo nakaingon ang Ginoo pagkadautan aning mga tawhana nga sige magpangayo og timaan. Wa dis la kahibaw nga ang Ginoo kuyog nila kanunay, ako kuyog ko kanunay nga sa ilang kahimtang karon na ako kuyog ko. Mura man gud usahay mo ingon ta, Lord naminaw ka nako. Mo to'y gibati ni Cain, nganong ka na mga akong manghod imong gipaminaw, ako wa man, puslan man, patyon ko ng animal nako. Maana mo gud ta usahay. Uy ang Ginoo kuyog gyud nato bisag wa nato siya hiilhi. Daghang mga tao wa mo ilas Ginoo pero kuyog siya matod pa niya kining akong pagpakamatay alang ni sa tanang katawhan wa siya magpakamatay sa mga taong mituo lang niya kung dili sa tanan nya niingon dayon siya I will be with you always until the end of time maguban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon ni ang Ginoo nato ayaw na pagsigid kuan. Ang importante hinoon ayaw pagpakasala kay makita sa Ginoo ang atong binuhatan. Sige, lingay mong tupad. Yung na sugod karon magsige na tagpalit og slat ha. Nya di ta mangayo og kapalit or kanang bugti. Ana nya moingon na sila, palit ko. Kana mo nindot bahalag mamatay basta nakahatag og pagdaig sa Ginoo. Salamat daan ha. Aron mahurot na ning atong slot na para bay mga 73,500 ka slots basin pa sunod buwan hurot na ning tanan. Sige manindog na ta mga buutan.